Ang pagsangyaw sa santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisubinlan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igera ug ang tanan mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab ini kakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaloan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gay mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, duha na lang kaadlaw karon og ugma matapos na kining maong tuig, liturgical year 20 nining tuig sa simbahan. Kay karong Domingo, unang Domingo naman sa Advent. Karon ang Ebanghelyo naghisgot kabahin sa mga timailhan sa panahon sa umaabot nga katapusan. Signs of the times, matod ba sa in English. Kaya po ba mo sa Binisaya og sign? Sign ba? Sa may karaan kong Binisaya og sign, mga tiguan, kayo nungdong ba mo? Okay po ng timailhan. Napailain. Kanang lawang-lawang binulanon, sinibuano. Talimadon. Kanong po mo ana? Talimadon or tilimadon? Nga kung sa may talimadon. Para masabtan nato ang Ebanghelyo karon, nganong gahisgot si Jesus aning kahoy gigira, ingon ani nato ni pagsabot or makasabot ta. Ang karaan mga tao, adya mo pa man sila knowledge kung sa hidagan sa kinaiyahan. Kaya dyan mo karon nga, bisag low pressure pa, hebaw na daan ta nga, ito na low pressure atong Pacific Ocean, hebaw na tag saan karong orasa, saan na dapit ang bagyo. Dyan mo na, sa una, they had to rely on the dynamics of nature. Kung saan nila pag tag-an ang maabot ng papanghitabo, ilan ang himuon, pinagi sa pagsabot sa lihok sa panahon. Lihok sa mga tanom, lihok sa mga hayop. Kay numdo mo sa una, sa bata pa ta, di ba? Kung manggawas kini na daghang mga mananap, ang gawas ng mga has, manggawas ng mga bagto, na kaya mga iring bitong nanganak, ilang adajong-dajungan, ilang apakpaako ng ilang tangagon nila na ilang anak, na murag di mahiluna, nito mga tiguang, na dyan tingali katalagman nga umaabot. Di ba? Yung murag tinuol ba dyan po? Kaya kaya manggawas na mga has, init naman ito sa ilang sa dagat, wag kayo bang pagkaugma, linog na di ay. Kaya mga langgam, bitaw nga di mahiluna, murag daghan sila ng gitapok, pagka duha ka adlaw, naapoy bagyo. Ang tanawon sa mga tiguang kaniadto, ang talimadon, ang lihok sa panahon. Wa man sila mga pag-asa, diyan mo sila mga Philbox, nga na, diyan mo. Unya, kabantay mo sa una, ang lula gani ha, tinuod ni, magtanom og kamuti, diyan mo man sila kalindra sa nang sigamay pami, hindi man sila kailag sa taob og hunas anang bukid. Tanawon tong kalimutaw og iring. Kita mo na og gamay kadto nang kalimutaw og iring kanang mura ra bitaw gikuhit. Yun to silulak hunas ron. Pero kanang kalimutaw og iring kanang dako bitaw kadto nga murag bulang at dako nga itom. Yun to silula sa una nga taob ron. Kadugog mo na? Ingat si Kapitan Orling inyango si Kapitan. Mo na basihan nila sa una. Katugon ning usang pag-ila ning taga-bukid manggupugo kay ba ko ani. Usang pag-ila bitaw nga piskay sudan atong lamig sudan atong silingan. Kanang imong iring mo pod. Kanang imong iring ani imong lamisa unya hintup-o nga galing ko dagasig nga nangana bitaw ng kamot. Buti pasabot ko na anak kay lamig sudan to imong silingan na imo kay maot. Mga gamahay ni mong iring nga nagapatag-isa pa jud nimo.
Baw tinuod pa po na. Basta kay mauna ilahang pagsabot sa lihok sa panahon. Nga mutuo ko gamay. Kaysa una bitaw og ngay mga masakiton anang baryo. Unya kanang gapinaw na kanang himadyo na ba? Basta maningog gani ng mga kukok, kanang langgam mga kukok. Ay ba tinini? Basta maningog ng mga langgam mga kukok, mamatay po. Mura pag mao'y estimay na nga, hapit na ni mamatay. Jadi madugay mamatay po. Ano man yung mga kukok nga naningog man. Ingana ang ilang kinaiya sa makaraang tao. Ilang sabton ang umaabot ng mga panghitabo, pinaagi sa pagsabot sa dagan sa kinaiyahan. Mauning dinhi sa Ebanghelyo karon. Ingon atong Ginoong Jesucristo sa mga Hudiyo, hinumdumi ninyo ang kahoy igira. Diyan mo may kahoy igira dinhi, fig tree. Diyan mo mana, wa man dinhi sa ato. Pero ingon atong Ginoong Jesucristo nga tanawan ninyo ang talimadon sa mga kahoy. Kung makita ninyo nga manaho na ang kahoy igira, moingon jud ta nga hapit na iting-init. Mauma ko na ng karon God, di ba? Na mga buwan nga mga mahugani, mataktak ang dahon, ang talisay, mataktak ang dahon. Makaingon ta hapit na rong Pebrero, Marso. Nga kahibaw ta ano sa timbunga kay imito, kahibaw ta ano sa timbunga og lansones, kay panahon man na seasonal fruits man na. Pero ingon ang Ginoong Jesucristo karon, maazo lang mong mutimaan og kalimadon sa panahon. Kinahanglan po mong kamao mutimaan sa talimadon nga hapit na matapos ang kalibutan. Ingon ang Ginoo. Di paigo nga kita maazo lang mutimaan sa timailhan sa kinaiyahan. Kamaupod kuno kitang mosabot sa timailhan og talimadon sa umaabot nga katapusan. Nagitagna sa itong Ginoong Jesucristo sa Ebanghelyo karon, sumpay maning Ebanghelyo ng simanahan, ang gitawag og destruction of Jerusalem, ang pagagunob sa templo sa Jerusalem. Gitag-an na to ni Jesus 40 years gikan sa iyang pagpanagna og natinuod. Kay pagka year 70 AD nagusbat ang templo sa Jerusalem, nagdugmok og wa nagyod. Motong ang Ginoo sa laing bahin sa Ebanghelyo, diyan mo na ibato nga gapabilin sa laing bato nga nahimutangan ni ini. Kita sa atong kinabuhi, kinahanglang kamaot ang manginano. Ug maminaw ta sa Ebanghelyo karon, sa atong kinabuhi kinahanglang kamaot ang manginano sa lihok sa Ginoo sa atong kinabuhi. Talimadon, mga talimadon nga naghatag nato og clue nga naay umaabot na di ay nga panghitabo nga atong sa gubangon. Ingon na Ginoong Jesucristo, bantayin ninyo na. Kung igmat mo pagtanaw sa tilimadon sa panahon, igmat unta pugitang tanan nga mosabot sa lihok sa Ginoo o sa lihok sa umaabot nga kapanahunan sa atong kinabuhi. Amen.